Madagbuntag, madagabi, diri sa Tili Radio, Radio Ronda, DXKO, RPN, DXKO, no? Sidiyo. O makita ko sa live stream, sa Facebook o sa YouTube. O manggabi ko sa itong mga isoon di alapit sa Buhol, Camiguin Island, Bukidnon, Misamis Oriental, o sa itong syudad sa Cagayan de Oro City. Good evening. Adlaw karon nga Martes. Okay, let us pray. Father, we come to your presence in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth with the power of the Holy Spirit. Father, salamat kayo ning kagabion nga kanunay mi nadangat nga super, super, super healthy ang among lawas, super, super blessed, super, super victorious nga kinabuhi. Tungod kay kanunay ka nagamando ka na mong adto sa kadaogan. Holy Spirit, I acknowledge your presence this evening. We welcome you, Holy Spirit. Salamat kami mo, Diyos, ng Espiritu Santo. Nga ikaw na po, Lord, mga ministeryo sa mga tahan from the north, south, west, east. Nga ilang abrihan ang ilang Facebook, YouTube, o Radio RPN, o sa TV. O salamat, Holy Spirit, kung pagamit sa kong dila, ngabel sa pagsulti sa kamaturan. Huwag salamat sa anointing ay mag-impal sa mga lagad, Father, aron sa pagbungkag sa tanang mga yugo, mga sakit, kaguliang, kagubot, kamatay, murder, or division, unbelief, nagisabot ni Satanas sa kahanginan. I will destroy you, Satan, demons, evil spirit, in the name of Jesus. Dili mo makapinitrit. Dili ka mo makailad sa mga katawan. Tungod kay bungkagon ako ang inyong plano, dili mo magmalampuson. Huwag salamat, Lord, nga nangawag ng mga ISIS, mga bomber, mga anti-government, huwag bisan pa mga komunista, mga wagtang, mga tiklo. Huwag salamat, Lord, nga magpadayon, nga malinawon ang among nasod sa Pilipinas, ug ang mga dautan mag-unay patay. But we the righteous will flourish according to your word. Ug salamat, Father, sa anointing matagpulmugos mong baba, Diyos for life. In Jesus' name, Amen. Okay? So, padayon ta. We will continue to meditate upon the word of God. No, the word of God, may lamparahan sa itong mga tiil, kahayag sa itong agyanan, aron nindot ang atong kinabuhi. Okay? So, kung doon na mo'y Bible, just open your Bible with me diyan sa 2 Corinthians chapter 12, verse 7. Okay, kita na. Matul pa diha. Unless I should be exalted above measure through the abundance of the revelations, there was given to me a thorn in the flesh, the messenger of Satan, to buffet me, lest I should be exalted above measure. Nanawara. So, tinaw yung kayo sa uno. Okay na nang masabta na ito bagayo. Kaya nga itong kaaway, nung di ta kasabot, dumuhon ta si awa. So kung kasabot ha, ay wala Satan eternally defeated po. Okay. So padayon ta. Huwag matod pa sa verse 8. No? Yung diha. For this thing, I besought the Lord thrice that it might depart from me. No, ako nang basahon sa Binisaya para yun masabtan pagayo. No? Galing na, wala man ako mabasa sa Binisaya. Akong basahon sa Binisaya sa ikaduhang Corinto, Ducey City. Aron, dili ka mo magpahitas on. Aron, ako. O aron, dili ako magpahitas on.
Dili tungod sa kadaghan sa mga gibadayag ganako, ako gihatagan og tunok dini sa unod. O sa kasulugoon ni Satanas aron dili ako magpahitason. Sa verse 8, sa magatulo, nag-ampo ako sa Ginoo. Mahitungod nini nga unta iyang kuhaon kinigikan kanako. Verse 9, apan siya nagingon kanako, ang akong grasya igo alang kanimo, kay ang akong gahom ginahingpit diha sa kahoyan. Sa ingon ni ana, labi pang igakalipay ko di ay Hinoon ang pagpasigarbo tungod sa akong mga kahoyang aron ang gahom ni Kristo magapadpandong kanako. Or ania kanako. Verse 10, busa, tungod kang Kristo igakalipay ko ang mga kahuyang, mga pagbugal-bugal, mga kalistanan, mga paglutos o mga kasakitan kay diha sa mga kay diha nga magamahuyang ako, magamaligon man Hinoon ako. Ang Diyos magapanalangin og dugang siyang pulong atong minsay naguluhan. Thorn in the flesh was given to me. So, tunok sa unod nga gihatag ka na ko. Kasi naghatag, huwag ka na makabalo punta. Mura ba ni gihawilan sa mga leader nga masakiton? So, una, naka-apply ko, ani kayo naman ko'y sakit nga di ko maayo. Mulagi. So, doon na lang sa katarungan, anong di tama ayo? Muna gitudlo sa mga leaders nga masakiton. Muna ilang giingon nga, si Pablo aday tunok sa unod. Nga gihatag kang Pablo. Kasi naghatag ang yawa. No, klaro kayang Bible na, basta kung di na ito bagayo. Nga kini nga thorn, dili ni sakit. Muna gitudlo kaniad to sa pastor pa ako. Kasagaran yun tanang mga pastor. Mooni ilang pantalya nga nagtuo sila nga kining thorn in the flesh sakit dili ni sakit igsuon kinanang tun-an nato ni una kong sakit mo man ako sa una kay masakit tun man ko kay mo lagi kay mo lagi pagtulunan nga di sayop nang kun sayop gani utong pagtuo sayop mo na ang atong kinabuhi masakit tun no so ingon diha sa verse 7, ug aron dili ako magpastason niini tungod sa kadaghan sa mga gibadayag kanako, ako gihatagan og tunok dini sa unod. O sa kasulugoon ni Satanas aron dili ako mapahitason. Sulugoon ni Satanas ha? So gitagaan sa tunok, unsa ni tunok sa dini sa unod? Unsa man ibuti pasabot ani? No, kun dili ato ritunan kay ang ubang mga pagtulunan matud pa nila sakit. Una nga sila masakiton. Kay ang ilang katulungan si Pablo gani nay sakit tunok sa unod. Unang atong susihon. Ingon na sila si Pablo nag-ampo 3 times. No, ingon diha sa verse 8. Sa makatulo, nag-ampo ako sa Ginoo mahitungod niini nga unta iyang kuhaon kinigikan kanako. So, nagtuo si Pablo. Muna nag-ampo si Pablo 3 times nga kuhaon kinigikan kaniya. So, nagtuo si Pablo. No? Kini siya, gi-allow sa Dios nga kung si Pablo luya, malikon siya kay kung kusgan ka, di na magamagsalig sa Dios. Right? Bright po ka, di na po ka magsalig sa Dios, imong ka bright. Pabitan yung daghang mga taong bright, paampua, patay. No, daghang rason na yung anong amayo. Munang uban nga, dagan mo sa ospital, kay di man good, basin dili siya taong matarong. Muna kung dili ka taong matarong, inig-ampo ni mo, tiklo yun. No, hayahay. Kaya ano, the Bible says the prayer of the righteous man abilities much. So si Pablo nag-ampo 3 times.
Nakuhaon ka ng tunog. Kung saan ang tunog? Ha? What is mean by the thorn in the flesh was given to Paul? Kung saan man eh? Ha? A messenger of Satan to buffet me. Buffet me. My itch. So, muli ingon ni Pablo, a messenger of Satan to buffet me. Basta muna na. Muna ingon niya, messenger of Satan. No? O sa kasulugoan ni Satanas aron, dili ako magpahitason. Muna nga si Pablo, nangamuyo. Pero kay kining manggong turn of the flesh, dili maguni sakit. Maglulutos ba? Nga nung mingong kong persecution ni Pablo, kaya mag-ampo si Pablo nga kuhaon kining tunok kay makabalda man siya yung pagwali. Normal man yun nga magwali ka, naagoy maglulutos. Naagoy mo babag. No? Nga, ang pangutanan na to, what is means by thorn in the flesh was given to Paul, a messenger of Satan? No? Malagay ngayon sa verse 10, Second Corinthians chapter 12, verse 10, busa tungod kang Kristo, igakalipay ko ang mga kahuyan. Nga mga pagbugal-bugal. O muni, mahuyang magkakabugal-bugalan ka. Mga kalisdanan, mga paglutos, o mga kasakitan. Kay diha, nga magamahuyang ako, magamaligon man, hinuon ako. Tanawala. So, sa dihang maluya ta, ligunon ta sa Diyos. Sa dihang madiskurahe ta, lipayon ta sa Diyos. No? Kay aron di ta makapanghambog, kaya na ko. Kaya na to, kuna si Kristo. Muling buot ipasabot ni Pablo na mga paglutos, ya, mahibawa na to ning original unsa ning thorn of the flesh. No, muni ang mga paglutos, muni ang thorn of the flesh nga gipadala ni Satanas sa paglutos ni Pablo. Suma si Pablo kanunay gipriso, napay panahon, gibato pa gin siya. Og matod pa sa Romans 5:3. Romans chapter 5 verse 3. Basta sa screen. Labaw pa ni ini. Nagakalipay kita bisan sa atong mga kasakit. Sanglit na sayod man kita nga ang kasakit muhimong pagkaminantuson. No? Muna, muantos kita kay normal yun nga labayon ka, bato na kulay sa una. No? Muna, igsun, uban manggod kay nagtuo sila nga kining turn of the flesh. Sakit. Niya, tubag ang igsun. Kining turn sa Old Testament, the turn in the Old Testament, ingon ang Numbers 33 verse 55. Paruhon na ito bagayon. Numbers, sabi niya kung anak natulog man. No? Numbers 33. Ingon diha. But if you do not drive out the inhabitants of the land from before you, then it shall be that those whom you let remain shall be irritants in your eyes and thorns in your sides. O, klaro, kayo na tunok. Maglulutos ba? Mabita nga gusto sa Dios na ipapahawa ang mga tao sa land of promise nga nagpuyo kay mahimo silang tunok. O sa ilang matapon, matulog sa binisay, akong basahon, ha? Aban kung kamo, dili magpahawa sa mga umuluyo sa yuta, gikan sa inyong atubangan, nan katong inyong kitugutan, nga magpabilin, gikan kanila, mamahimong ingon sa mga puling sa inyong mga mata, o ingon,
sa mga tunok diha sa inyong mga kilid, dili na sakit. Ang buot ipasabot maglulutos. Mabitaw gusto sa Dios nga patyon ang mga tao nga nagpuyo sa land promise. Putlon o patay kay mahimo silang puling o tunok sa ilang kilid. Nga sakit na, dili na sakit. Muna kang Pablo. Si Pablo nag-ampon siya nga kuhaon kining tunok. That is the prayer of Paul. Just this turn of the place. He pray. He prayed three times. No. Muna nga si Pablo nag-ampo sa tulok ka higayon. Nga kuhaon kining tunok. Di man yung sakit. Maglulutos. Dili man gina. Normal man yun nga samtang ni apatas sa kalibutan na agyon yung mga sakop ni Satanas. Nga mo ay maglutos na to. Magbugal-bugal. No? Oh, akong tiyos ang basa, ha? O ingon sa mga tunok diha sa inyong mga kil og sila magasamok kaninyo sa yuta diin kamo magpuyo. Tanawa. O sa Joshua 23 verse 13. Joshua 23 verse 13. Ingon diha, hibalui sa pagkatinod nga siyuba nga inyong Dios dili na magapahawa. Magapapahawa ni ining mga nasod gikan sa inyong mga pagtanaw apan sila mahimong bitik og litag alang kaninyo og usa ka lapdo sa inyong mga kilid og mga tunok sa inyong mga mata hangtod nga kamo mahanaw ni ining maayong yuta nga kaninyo gihatag ni Hiwa nga inyong Dios tanawa mga lapdos mga tunok sa inyong mata dili man sakit mga maglulutos ba. Muna nga, kung di kita magtuon sa pulong sa Diyos, gapataka lang tag-interpret, no? Mumanigibasihan sa mga leader nga masakiton. Muna, kung masakiton ka, giilad ka sa yawa. Naglakat ka sa kangit-ngit, muna yung topic na mo sa mga estudyante, no? Siya nga naglakat sa kangit-ngit, mo itong mga tao nga masakiton. Wa kabalong nga humanagi ayo pinagis yung labod. Itong mga tao nga nagkalisod, wa kasabot na si Kristo na himong kabus, aron kita madato. No, si Kristo na himong tinunglo, aron kita mahimong righteous in the sight of God. So, klaro? No? O, yugangan ba ginato? Sa Judges chapter 2, verse 3. Ingon diha, basa lang sa English niyong translation. Ingon diha, sa Judges chapter 2, verse 3, sa ingon ini ako sa buingon. Ako dili magapabahawa kanila gikan sa inyong atubangan apan sila mahimo nga ingon sa mga tunok sa inyong mga kilid nawa og ang ilang mga Dios mao usa ka litag kaninyo muna tunok silang kilid muna. That is the prayer of Paul. Nakuhaon kining tunok, nagampo siya three times, nakuhaon kining tunok nga naaniya sa kung unod. Nga ang buot ipasabot sa turn in the place, that is the persecution of Satan. Muna, dili ginamawala ang persecution samtang ni atas kalibutan. Muna, iyon si Jesus, kung lutosun mo, sibat mo sa laing lungsod, dili kay magpapatay mo, magpapusil mo. Oh, natay power. Amen. Sibat. Nga kay mingon ka. Si Esteban, wa man mudagan. Patay, pero noon si Esteban, wa man di siya mubatig sakit. Kay puno siya sa Espiritu Santo. Mosab na igsuon. Nga puno ka sa Espiritu Santo, dili ni mo mabati ang bato kasakit. No? Kaya ako mismo, nakasinati ko, nga sa diha nag-ampo ko sa mga tao, nga si Minto ko nilang gitindugan, nga tumba kusog kayo, huwag nagsalo, murag mabuak ang si Minto sa ilang ulo. Daghan sila. So akong gibangutana, sister, kumusta man? Wala man pa sa umang kagibati. See?
Ako pong misis sa una, sige, katumbas ba ito? May pag-ampo lagi. No? E wala na. So, ang tao puno sa Espiritu Santo, dili mo batig sakit. Kaya nga pa si Apostol, si Esteban, amahan, pasailuwa sila, pasailuwa sila. See? Muna, muni ang gigamit sa mga leader nga masakiton, ilaning gihimo nga ang sakit ni Pablo, ang thorn of the flesh, sakit kuno na ni Pablo, nga naas yung unod. No, clear kayang Bible nga itong gibasa diri sa Judge, maghuhukom, chapter 2, verse 3. Ngayon diha, therefore I also said, I will not drive them out before you, but they shall be thorns in your side, tunok sa inyong mga kilid. Kaya papabahaon yun ang mga tao nga nagpuyo sa land of promise. Dili sa kalibutan, nga niata sa kalibutan, dili pwede nga ipapahawa ni mo ng maglulutos. Normal nga dili sa kalibutan lutusun ta sa mga tao nga dili mo tuog ang Kristo. Gituog ang Kristo, galing ka ang ilang gituhuan, larawan man, mga disdiyusan man. O, tanaw ni mga tao, kami sa una, batuon ni sa mga palahubog. No? Kaya na mami nagpuyo sa wilderness. Pero sa diha nga nakapuyo namin sa land of promise, wala na ibato. No more na. Right? No more. Okay. Matul pa sa Revelation chapter 2 verse 22. No? Revelation chapter 2 verse 22. Tanawa, ibundak ko siya diha sa higanan. Ibundak ko siya diha sa higdaanag masakitun. O sila nga makigilawas kaniya akong ibusdak niya po nga ito sa dakong kasakitan. Gawas kong ilang hinulsulan ang ilang mga binuhatan. Muna isoon. Kinahanlan nga ha? Sick, matur pa, sick bed, busdak ka sa banig, di nakakabangon. Muna yung mga tao nga nag-commit o adultery. Laygayon ka, matur pa, sa binisaya. No, ang kus, ano yung kusog kang mga bit, kang mga lalaki, mugbura mo gidan. Ah? Sige mo paghilabot o babae nga minyo, agoy! Stroke! No, mahingon din kasi mga sawa, pangunta na yung balang na stroke. Ah? Mahingon din kang aipal, ikaw mangguday, sige luto-luto o humba, litsyon, ay, litsyon ang gi. Ito mo sa science, doktor. Ang kus, anong stroke? Nga naglakaw ka mo lang, naghantak, nagsaguyod ang iyong tiil. Nakakommit ka og adultery. No? Nakakommit ka og fornication. Iyon ang Bible, ha? Hindi ako gusulti. Ibusdak sa banig sa lalum ng binisaya, sa akong binisaya, direksyon. Klaro yung kayo. Kaya natin sa no, muna nga, mugbulag yung edad. Labing taas, ana, 60 kapin. No, makagawas ka ng 60. Muna nga, biyaan na ito ng sala. Kaya ang bayad sa sala, kamatayan. No, muna. Likayan na ito. Muna, ingon diyan sa Bible. No, kung imong basahon sa binisaya, nga mabaw nga binisaya, niya matupalya, great tribulation unless they repent of their deeds. Nawa. Matupa, who commit adultery will heal into great tribulation. No. Sa mga kasakitan ba? Ilaygay ka? No. Mabitaw kung imong susihon, mintras bata pa kaduwa pa may tabo ni mo biyain ang sala. Kanang commit og adultery, commit og fornication. Kay may sili mo, halang na yun. Ay harawan ni mo maharvest kung maabot na kagkuri, 50 diha yun. Pataas na. Kunya, pagkadugay, patay. Sige lang kay, nang
kung ikaw Kristohanon, kung naka-eskwila ka sa akong advanced Bible course, itugyan mo siya ang imong bana, tanawa, doon ay atong igsuon diha. Itugyan ang iyong bana dito sa yawa. Kung sa'yo naitabo, patay. Di, wala na'y magsamok-samok. Wala na'y maghilabot. Kay patay na God. Nga, makadawat pagbunos. Abi ni Mayson. Kamu mga asawa, nahibawaan ninyong bana na commit o adultery. O nangitaglain. Itugyan niyo sa yawa. Karoon makaubo ba? No? Magkaubo. O, ang Bible na gayon. Itugyan kinitawahan sa yawa. Aron ang iyong espiritu maluwas sa adlaw sa paghukom. Right? Muna, likayan na ito ng sara. Okay. Ay, abin niyo mo, God. Ako noon, kabalo noon ko. Miss kayo ako kabalo. Nakabalo ko kayo. Dagan mo magpampo. Nagpampo na ko nga. Pinang, kagsagalan mo, God, kay igon sa imong kidney. Kailangan mahilabot ka kanyang adultery, fornication. Doon ay batanon ako. Doon ay nagpaampon ako, Brad. Daghantay ang babae nga imong gitoslok. Siya nga, oh, pastor, oh, muna. Dialysis, batanon pa. Tingali mga, oto kaabot o 40. Gwapo lagi. Pero naitambal, ana. Dialysis ka. Pero sa madugay, sa madali, magmuskitiro kag tabla ka, di man ginamawala bisag unsaon. No? Wala ang bayad sa mga tao nga dukirok. Sa dukirok? Wala mugmo lang. Ha? Mugmo lang idad. Sabi ni Mayson, mabitagingon ako, sandaling ligaya, matagal magdusa. No? Nga, Brad, chicks mo na. So, oh, pastor, ladies drink. Nagpasaylo sa Ginoo. Pasaylo man kita sa Ginoo, labing wa kakabalo, pero nakabalo na kayo mong buhato na. Goy. Wala na'y halad inihaw. Ingon ang Hebrews chapter 10, verse 26, muna na, 23. Mauna. Di kaya na to. No? Gusto mo na at nagtaas kinabuhi, walay sakit. No, muna yung abini may suon. Daghang katagatarungan. Muna ang uban ganun, tambal sa diabetes. Bakakon mo na. Ah, ang bayad sa diabetes. Bakakon, sige kang bamakak. Ngayon ka nga. Come on, good. Diabetes ko kasi sige magagpalit o ice cream, tamis. Makakon ka. Dihain ang pagkabakakon. Ano, di ka maputlag tiil. Ah. Nakuya amigong pastor. Mingo niya sa among kaliwat. Mingo na mo. Sige man, dagan mo kayo siya kamerkano. Siya nagpilabok cellphone niya. Lima? Kung ano kang lima may ang cellphone? Nakuya amigo nga. Tanawa. Patay siya, oy, katong pastor. Kaya naman siya lagang punta, katong usapod. Patay. Kaya, wak mo ko'y tinaguan nga dili mayagyag. Nga kaya lagang siyang missionary, nga, nagdunga mag-abot ang sa Pilipinas. Sus. Grabe. Grabe, galing saon. Ayaw na pa makak? No? Kaya, na. Magmuskitiro kag tabla. Wala yung cost sa iyo mamatay. No? Makaka kay, bisag wala ka kay, wala man, wala. Sumata. Doon ako yung listener. Sister! Yanong gibitis man ka? Basig makakon ka? So, oh, pastor. Makakos kung ba na kay, sige, magmingom na kung ba na nga napabay kwarta niya, kay mapalit man niya kung tanduay. Oh, inagwa? Hali na, nagjabit eh. Like soon. Di kaya eh. Yun ang pamakak. No, di kaya na ito ng pamakak. Ang bayad sa sala. Kamatayon na wag yun. No? Muna nga, ibustak matod pa din sa Hebrews 13:4. Pamino mo pagayo.
Ngayon din sa Hebrews 13 verse 4, himuan ninyo nga ang panagtiayon o kaminyoon makabaton sa pagtahod sa tanan, o himuan ninyo nga ang higdaanan sa panagtiayon dili mahugawan. Dili mahugawan, ha? Kay ang Dios magasilot ra sa mga makilawason o mga mananapaw. Mirisi. Ang Dios nagingon dili. Una, kining mga laki kasagaran, mga sirok, manggot, muna nga sa iyong matay, nagkangagibate sa lawas. Mamala. Pero mintas mo, ipagkaigsoon doon na pagkatsansa, mga ipa sa ilo, Lord, po sa iloan ako, Lord, di naging mausap, kausa na lang. Di naging mausap. Ayaw, gusba. Tanaw itong lalaki nga nagsakit og 38 katuig. Mingon si Jesus, tanawa, naayo ka na. Ayaw na pagbakasala. Aron dili mo dangat, kanima ang grabe nga mahitabo. No? Tanawa, ayaw lang Bible. Marriage is honorable among all. No? And the bed undefiled, ang higdaanan nga dili mahugaw-gawan. But lewd persons and adulterers, God will judge. Wala. Wala. Mga lalaki, paminaw yun mo, gusto magakumog mabuhi, ay, waman kasing mamatay mo, kaya ilisa naman po mo sa inyong asawa. Dalawa. Wala. Tungod kay, di ba, wala mo kabalo. No, wa mo kabalo. Nabugoy, banang mo sulti nga, day, na ako'y six. Asa man mo sulti? Na nagpaampo na ako, usa ka sundalo, gidialisis, ikaw brad, six man na brad! Sige, dialisis, magpaampo. So, pastor, magpa-dialysis ko, pastor, ikaw, nalani mo. Pag humag-dialysis, patay. Kay di na makaayo ang dialysis. Si Jesus, yun ang makaayo. Mangayo, yun pa sa ilo. Ngayo kasi mong asawa, si Trat, sorry, yung gayo. Kay sige, hulog-hulog sa bangag. Hmm? Mugmulog yung kidat. Oh, kadaghan, ah! No, kay walay tinaguan nga dili mayagyag. Una nga ang kaminyoon, huy paminaw mo mga balag asawa, ikabul asawa nga kuradang agoy. Ha? Muna, nag-ampo ko sa kababae nga na-stroke. Giduol, gidala siyang bana. Akong ginang yung bana brand. Pwede ba mulingkod ka dito sa imong lingkuranan kay mag-istorya ako sa imong asawa? Minaw siya ron. Ego nga, sister, natunog ka sa lansang ba? So, oh, pastor. Oh, nga, gisultihan ni mong bana. Wala, pastor. Alang-alang, di ka makulataan si mong bana. O na, ego ng Bible. Himua, ninyo nga ang palagtiayon, makabaton sa pagtahod, sa tanan, himuon, ninyo nga ang higdaanan, sa mga higdaanan, balik. Sa pagtiayon, dili, mahugaw-hugawan. Ah. Wala. Sabi niya, magsundagan mo kung magpaampo na ako, hangto na kabalulin ko ang amo, na isilot sa Dios. No? Sabi niya mo ning mga lalaki nga hilabtan o babae, na aginas falsi ang kata sa kidney. Kung dili mo hubag ang imong itlog, ay na kung kabalog yung kuwala. Nga, na ay ka lang batos, stone sa imong kidney. Maon ang bayan. Kaya inig pangihi, hindi mo, hindi mo gawas. So, nag-hire ka og plumber. Mula, mga lalaki, magmata na mo, oy. Uy, open rebuke is bitter than secret love. Alang-alang di ka na mo sultian, tinuod mo na, kadaghan mag-ampo na ako.
May babae nga nagtawag, Pastor, paampo ko. So, ano sa malay ka, sister? Na-stroke ko sister. Natunog ka sa lansang. Bisa gamay nga lansang matunog ka, magtakiang yung gawin. Sakit din na kayo. Kung nga, niya gisultian ni imong bana, sister. Wala, Pastor. Na kundi ka mga ikpasalo, di ka maayo, matiklo nyo ka, mga patay. Patay din siya. Niya ato maging sa simbahan. Gipasan ba dito sa fourth floor ni atong fellowship? Ako isang gingnan, sister, di ka maayo. Sorry, I'm very sorry. Just tell your husband na hindi ko alam, ha? Hindi ko alam. Bahalag ko latahon ka. Ngayon kang pasaylo. Tutag. Kung dilik mo pasaylo imong bana, God will not forgive him. No? Pangayon yung pasaylo iksoon. Mabitawabin mo sa US, magwala na nila ang sex. No? Pero, wala bitong nga daghang kayo nga mate nila sa COVID-19. No? Abin mo ang kus na daghan ng kagibat ibat yung simong lawas. Complicated din ka. Hantod nga magmuskitilo na og tabla. Okay na kung magmuskitilo kag tabla, basta langit ka padulong. Unyang impyerno ka. Masakiton pa ka, impyerno pa ka. Iksun, gimahal ta sa Diyos. Dili niya gusto nga ang tao ma-impyerno. Ako sa ning basaw ng atong kwan, kani abot na ba ni kutsintay tris. No? Daghan naman ni nanaw di ay. Daghan na kawaluan ni. Una, ang sakit. Kailang mga lutos, lutosong kay Son, ay problema na, di man ka magsakit na. Si Pablo Bito, ang ibato, na namatay. Abi nilag patay na si Bato. Si Pablo, giguyod nyo sa gawas. Karon kay gitapukan sa mga magtutuon, mitindog si Pablo nga walay gibati. Tanawa. Grabe to nga Bato, Son, ikaw ba to, di ka kamasaman? Because of the divine protection sa Dios. Munang nindot kay ni mga lagad ta sa Ginoo, wa patay sakit, wa patay problema, daghan ba tag kwarta? Tungod kay ang Diyos, kung supply man gin sa itong gikinahanglan, ay mo man ang buluhaton. No? Nga di, magkinabuhin ang butag balaan. Ingon ang pulong says, be holy because I am holy. Ha? Gitawag ta before the foundation of the world, anong kita mahimong balaan? Ay, kay the prayer of the righteous, powerful. Amen. No? Rex Randunan, Rogelio of Shuma, Nanita Balao, Ogan, Reg, Rain o Campo, Pastor Javites, akong papa. Uy. Ngayon pa sa ilo. Abin yung mugod. Sayang nga nung mag-Javites ka, kaya magsigil ka na ako Javites. May mayawa, second emotion. Ayaw nag-angkunan ng Javites, ihatang ang sayawa. No? Ihatang ang sayawa, ayawa mo Javitesun. Amen. Okay, nag-angkunan. O kang Mickey Angelica. Tudlayan, o kang bibing abang, okay, Jelisa Distilo, Saway, Samani, John Ray, Elvin Noob, no, may gabi ka niyo dyan, sorry ka na sa FD4 today ay, ikisoon din ni Fee, Noob, ha, no, Raul di ay, sorry, Norma Pabilyaran, no, manabitan ni abi ni mga daghang kay mga babaeng bao. Kaya sa ani mga banang lagan man di sa imatay. No, Mia Papa si Gisando. No. Dilisa Dispilo. So why mo na Joy Valiente Makaya. Stephen Nunyal. O kang Rosalie Obsuma. Tasoki, Suyun, o kang Mark Ayan Lucel, Ima Ramos, Elrico Bernat Sandilbal, may gabi ka ni Maria Brad, o kang Mark, Gwen Mastradio Kutab, no? Regina Kulel, o kang sa kampaso Jury Katalata, uban siyang asawa, ya, sa ani Minerva Tan, ani Claveria, Pastor Jury, okay, Rosalie Obsuma, no, wala nga nindot yan yung mga, abinin mo kitang mga tao nga matinudaan ng sino, maglikay lang ta sa sala, taas na gido, taas na kinabuhi, bisang kung sa kanon, di limahibla, di majabitis,
Kaya di man makakon. Iron Jerusa. No? O kang Cabaneros. No? Bernie Sinagunya, Pastor Bernie Diaz sa Mati. Claveria, Haspi, Hasmin. Regina. Ano ni? Okay. Salamat, Aljon Ternati. No? Mark, humana. Okay, Rachel Mia Tumbalang. Okay. Salamat sa inyong pagsunod, igsuon, no? Mary Rose Ann Pino. O kang Mano Gisando. Nagkan ba mula yun? Charby. Hintipunan. Jabilin Lopez. O Chuna Elarcosa. O muna, bini mo. Ang Diyos gugmaman. Muna nga, abot nyo lang perfect timing. No, sa itanong sa tao, iyagin lang ninyo ang mga asawa nga gibiyag ba na? Ay, love lang. No, ang, pero, kung wakang naghihimog dautan, sa iyon lang, itugyan mo si Yawa para mangita kaglain. No, lol, akong itugyan akong bana sa Yawa. Nalong ka mangita o lain. No? Grace Alora, Tata Guno, Kunit Mabailan, Jacqueline, taga Manila ni Quezon City. Jury, Pastor Jury Katarata, Kunit Mabailan, Junior Sigud, Cecilia Interina, Ruda Pagalan, o kang Lloyd, taga pa. Good evening, Pastor. I'm watching from Ghana, West Africa. Uy. Regards my cousin Edmond and Sulami. Okay, Edmond, but Edmond. Ima Cahilis. Elvira, Dunya Elvira Pidad. Okang Nitz Galaw. Good evening, Pastor. Charis Simon, amen. Blessed evening, Pastor. No, Elizabeth. Suris. No. So, Rizal, Ruth, Biulon, Pastora Vivian Lizardo, Annabel Babaran, Ogang, Mia Paba, Gisando, Bobby, Lilok, Nitz Galaw, Junri Subakus, Dunya Joy Dingsun, Claire Pitalio, o kang Judith Imoy, o kang Eli Kim, Eli Sim, Pagulong, glory to God. Okay, Dingsun, Dave Lagmak, no, ako nilang sunod lang ako ni Basa Dingsun, kaya arong tiwas na ito ng mensahe. Muna! Likayan na to. Ang kami nyo on, di na ito hugahugawan, ang higaanan. No, mga banag asawa, aron mo abot ag 100 kapin. No, taga-sakidad niya, lami pag ito akong sudaan. Na sige taga-baboy, kaon niya sa kung saan, di mo lang maka-hybrid ang baboy. Ako di ko katuwa ng hybrid, di ko matuwa ng diabetes. Basta di lang ka mamakak, di lang ka maghimog sala. Kaya ang sala manggol muna. Kaya na po, abin mo isang ano, makabalok ko kayo, dahil magpampu na po yung Pastor, di ko kaginawa. Uy, basig, nakay pagmahimahay sa imong anak ba, imong bana ba? Agoy, tinuod yan. No? Yung cancer, the breast, cancer, agoy, nakabalunong ko. No? Kabalo ko, anak. Nakoy, laga mga amigong mga pastor, ng ilang mga asawa, nga tiklo. Ah, bilagbok sa daghan. Siya nga, kabalunong rin ko. Kung sa kus sa mga asawa, labi na ng mga asawa nga ay trabaho, ang ilang bana kay pastor ay trabaho, yun na ay bitterness. Kaya gusto po nilang ilang bana manarbaho. Itawag na sa Ginoo magwali sa may balita. O muna, ang kus sa mga sakit. O muna, makabalo na noong ko. Basta magkadugay, tagay, masige, kung sa'yo may sakit ni mga sister.
Ngayon nagpaampo sa ako nga, pastor, akong sakit. Kuhaan, kining, sa tao gani, appendix, o oh, appendix delay, kanang ulcer. So ulcer ko yung sakit. Sa katapusan ni acute man ang iyang kidney. Agay, ay haram mo sulti kay six man di ay, mauna. Kay kung nangay, pasag-pasay, lobuhi po ang siya karon. Hindi man isulti ang tinuod nga sakit kay maulang man. Ano maulang man gani, mabugo magsaba. Magtil naman ko. Hindi ko magsaba, o hindi mula kong kapakaulawan. Muna kayo sa 1 Corinthians 3:9, chapter 6, verse 9. Do you not know that your unrighteousness will not inherit the kingdom of God? Nasayod ba kamo nga ang dili matarong, dili makapanunod sa gingharihan sa Diyos? Ayaw kamo pagpalimbong, walay mga makilawason, o mga tig-simba, o mga Diyos-Diyos, o mga mananapaw, o mga bayot. Mga bayot. Amin ang mga mabayot, mahal mo si Ginoo, pero magpadayon, magbayot. Ditso mo sa impyerno. Wala ang Diyos magbuhat og bayot. Mahal mo sa Diyos, pero mawala man yung kabayot. Demonyo man ang gibutang sa inyong lawas. Wala ko ng taong plahubog. Di kung saon mo ng taong plahubog, muinom ko na. Kaya na-addict ko na sa inom. Wala ko na kung bayot ka. Mawala lang na kumuduol ka kang Christ, Lord, change my heart. Oh, matod pa ni David. Change my heart. Oh God, ang ginumuusab sa kasing-kasing, dili na bayot, mahimo lang tumboy. Oh, tumboy naman, mahimo lang tinod lalaki. Ang tumboy, mahimong babae. Basta muduot ka kang Kristo. Pero hindi ka muduot ni Kristo, tanawa ni mga bayot o mga tumboy. Tanawa ni mga bayot. Panahon sa pista, ilang isayaw-sayaw ang ilang sant, sa tawag na, estatua, ribulto, bibasan, Santo Niño, Biba San Miguel. Oh, tanawar ha. Kisa ka biba, kisa ka asa-asa na mga bayot. No? Ang mga bayot, huwag yun na sa kinyarihan sila, kundi mo maghinulsol. Mahal mo sa Diyos. Siya ba sa man baso nga ang akong kasing-kasing babae man? Uy, di na babae, ang yawa mo'y nagbutang ana. Duol ka kang Kristo, aron mausap yung kinabuhi. No? Wala ko lang buang. Ang buang, hindi na mo, buang gina siya, pero kung ampuan ni mo na siya nga mawala ka niyang pagkabuang, wala kay ang talang binuhat sa langit sa yuta mo, yukbo man sa ngalan ni Jesus, tungod ka ang ngalan ni Jesus kamahanan. Matul pa sa verse 19, Galatia 5:19. Hingon niya, Galatia 5:19. Oh, muni ang ibinig siya mga buhat sa unod. Makita niya sa pagka-adultery, fornication, uncleanness, lewdness. Yung lewdness, kaulag ba? No? Muna. Niya wala ni dapit sa kingharian sa Diyos kung imo lang tiwason nga to sa 20. Muna igsoon. Clear kayo ang Bible. Sa likayan na to. No? Padayon sa verse 20 na. Sa ingon niya sa Galatia chapter 5. You know, verse 20. Naging hindi ha? Asa to sa? Oh, adultery. Witchcraft. Hatred. Variance. Emulations. Wrath. Strife. Seditions. Heresies. No, sa binisaya man na iksoon kay Aromasabtan yung kayo ba? Kaya hindi mo natin naman sabtan kung di ta magpasabot-sabot. No? Malaging uliha sa 20, pagsimbag mga asat ha? Pagsimba sa mga Diyos-Diyos o ka mga larawan, yun yung binuhat do, yung pinalit, yun yung giutang. Siya, Rapul, oy, asa man yung utok na bagoy Diyos nga, utangon. Ah, giilad yapon mo sa yawa. No, mga abogado na ba unta? Mga professional unta? Unsa man tawon mo, uy, mura mo na yun sa Bible, the wisdom of this world is foolishness in the sight of God. Alam, mamalit mo Diyos. Mangutang mo Diyos, Diyos. Ah, huwag yung mo'y buot sa ilo ako, ah, sorry yung kayo. Ingon niya, pagsimba o mga Diyos, Diyos, pagsalamang ka, pagdinumtanay, managbingkel-bingkel, pamugho, kapungot, kahakob, pagkabahin-bahin, pagnukundok, verse 21. 21, ingon diha, tanawa sa screen, alam mo kasabot. Kasina,
pala pahubog-hubog, oy pahubog. Na. Basig ma-insa ka sa impyerno do. Aga, pala hubog. Patuyangon, hudyaka og mga butang nga sama nini, pasidanan ko kamo sama sa akong pagpasidan kaninyo. Kaniadto nga ang mga nagbuhat sa maong mga butang dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Siguro abyon nimo. Sayang forever bang impierno igsuon. Human sa kamatayon mapakukom. Unya. Kalag-kalag. Iyampo na itong patay. Huwag yung may buot mo. No? Bingon mo, Father. Pastor. Ipangadjik ko sa akong papa, akong mama, akong igsuon. Usik-usik lang mo sa iyong kwarta. Kay human sa kamatayon mo ang pagkukong. Panapi man na. Kay numdong ko nga, ato ka dito sa minteryo. Mato dito ang pari. Mag- kanta kong tagaan mo gamay, pisikan lang, pero tagaan mo dakong kwarta, kantahan pag yun. No? Ambot, huwag yapon mo kasabot igsuon. Walay tinaguan nga dili mayagyan. Muna, grabe na to, karaliuso. Di tagabasag Bible, impirno pagayon. Nagtuon ito nga, langit ka panulong, oy, abin mo igsuon. Kung tinuod kang luwas, usag yung kabutang ng imang bawaan, doon na kay joy, doon na kay peace, doon na kay love. Huwag yun ay result. Ang tao nga nakabaton og kalawasan, hayaay ang kinaboy sama na mo. Why problema? Dili mahadlok og COVID, malipay noog niyabot ang COVID kay aron pod, daghan magpambo. Nalipay ko yung soon kay ang doktor, di man kaayos COVID. Wala, tuman yun ang akong gisulti nga, Lord, mentang may sakit nga di maayos, doktor, kaya ron dili sa ako padulong. Kaya ako silang sultian nga si Jesus lang ang makayo. No, I will teach them that only Jesus will heal you. No, kada best kay Jesus, ako, oh, pila na katuwid. Ako mga anak, oh, nagpalat-balik kong tambal, gidala ba rin ako hospital. Wala. Sa unang wapag ko sabot, Lord, dalunta lang kong ispital akong anak. Kaya wapag mo ko sabot. Nagani, kaya kong kwarta. Kaya kung nadala pa ito, kaya kong kwarta. Nawa na. Tiklo. Akong igsuon na. Namatay. Ginala sa probinsya sa kanang sanitaryong hospital. Sa balista. Sa una. Ginala dito kay Hilanat. Nga kay ang akong hilanat, ang akong anak, ang akong igsuon, lunod. Giaisan man, gibutang at aisan. Di pabugnawan, kay init kayo, nalunod, patay. No? Muna, kaya sila kabalo karoon, nakabantay na sila. No? Kadugayan nilang, ang hantol maka-discover sila. No? Agi ko lang lunod, isuon, grabe, kaya na ang imong kainit nasa sulod. Kaya kung wapak ko kabalo, patay na ko. Pero kaya nahibulo ko nga ang yawa, way gahong pagpatay na ko. Wala ni Gahom ang yawa pagpatay na tuwa na si Gahom ang iya lang mailad kanya, mapatay kanya. No? Wala. Sa so, unang way mo tuwa na ako, kainong ko sa kong mga amigong pastor, Caslam, bata, baka mo nawa pa kayo sakit, nakaroon. No, sobra na po ko ay, karong kwan, mag, sa isinta na ko karong sunod. Pero di gapon, bata lang gapon. Di man ko matiguang. Kaya ang akong huna-huna, I have the mind of Christ. The Bible says we have the mind of Christ. Siya ang punuan. Kung siya ang punuan, healthy ang sanga healthy. Gawas ko ng punuan, masakiton ang sanga masakiton. Amen? Nakay Jesus ko ng punuan, we are the branches. Huwag kita po ang iyong balay. We are the temple of God. Muna yun sa 1 Corinthians 3:16, know ye not that your body is the temple of God. Busa iksoon, kinahan makasabuta, nga katong thorn of the flesh, dili to sakit. Mga persecution na nagipadala ni Satanas. Dili ta mahadlok. Kay humana tagiayo. By His wound, we are healed. Munang hayahay ka itong kinabuhi, samtang nagapaabot ta sa dakong Diyos nga manluluwas, nga maos Jesus Kristo. Mabalik magin siya. Okay? Siguro na ito itong kinabuhi, kay impirno forever, forever ang impirno isoon. Kung langit ka, forever ang langit, doon kalipay ang imong mabotanan nito. Abi mo kung tao nga luwas ka na, praktisod ka sa Ginoo, sa joy, sa peace, salam. So dili sa kalibutan, joy kay ka, kay dito sa langit, sanay na ka nga, malipayon. Pero kung palulong ka sa impirno, ipapraktis ka sa yawa, nga agoy, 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 sa nga dili pa na maulo, ah, napay labaw na ni hulo ka sa impirno.
No? Kaya lang yung Jesus, peace I leave with you. Ha? Wala kay sakit. Kaya kung masakit yung wala kay peace. Amen. Okay, mag-ambo na ito kay miyabot itong time. So, kung mga dunay gibati sa iyong lawas, itapiyon yung kamot, mga ipong pasaylo, araw magwag ka ng sakit sa iyong lawas. Father, salamat sa mga pulong ay mong ipadayag na ng gabi yun na, Lord. Salamat sa iyong pag-bray sa kanang listener. Salamat, Lord, na nahibawaan sa iyong makatawahan, Lord. Nga imos lang gipasay lulod nga dili na buhaton nga hugaw-hugawan ang higdaanan silang kami noon. So Lord, I pray niya itong adunay gibati silang lawas, ikaw espiritus diabetes, arthritis, kidney, ulcer, goiter, high blood, tanang klaseng sakit nga gibutang ni Satanas niya ng lawasa, akong gisultian nga mupahawa ka, Satan! Demons, evil spirit! You have no right to touch their body because their body was cleansed by the blood of Jesus. Their body now is the temple of God. Father, salamat sa complete healing pinaagi si mong mga labod. O salamat, Lord, si mulugod ng katangon kanya, si mulundak ng nagkakural, super sweet ng katulugon kanong gabi. Lord, ako sang itubo'y ang imong mga anak nga imong gigamit nga nagasuporta sa imong buluhaton. Salamat, Lord, silang kinabuhi ng imong millionaire, billionaire, trillionaire o ang ilang kinabuhi super hayahay, super blessed, super victorious. Huwag salamat sa Lord na sa dili pa mabalik si Lord Jesus. Salamat, Father, sa billion souls nga among madala si mong gingharian, among ma-equip, ma-train. Tungod kayo mong pulong labaw kabilihon kasapir nga bulawan. Father, salamat sa super sweet nga katulugon karong gabi. All the glory and honor belong to you. In Jesus' name we pray. Amen and God bless you.